Guys, karon mga guys, di ako sa corner sa Sansiangco o Gosminya Boulevard mo ni dire na ang GB Tower dire oh. Nagpaabot ko ron sa Consik, so pa mamabot murag giinjan mo ko to. Loy lagi sitwasyon lagi nako ko tambay-tambay lang sa ko dire, lantaw-lantaw sa ko bisig na day laing chicks. Karon mga guys, mangita tag-artista mga guys, kay ingon nila na si Jerry Crabal sa Cebu City. Lo guys, sa Jerry Crabal guys, mao man gining nagtalikod guys oh. Kupuha guys oh, nintikang na sa coral guys. Sus grabe ha si Jerry Crabal nasa Cebu. Karon pa ko kita ni Jerry Crabal sa personal, gwapo gid kayo. Lo, kasinaw, sinaw kay sapatos sidla kayo kasamina na wow ganindot. Mo din si Jerry Crabal guys. Oh, Jerry Crabal idol, kumusta idol? Kumusta imong kinabuhi ron idol? Ha? Kumusta? Karon idol daghang kay siyang mga fans diri sa Cebu City, nangagi lang wa managad. No na mga guys oh, mga fans niya mga guys. Grabe kadaghan mga guys oh. Yun si Jerry Crabal akong amigo. Kung Jerry Crabal idol, ngayon lang kita nakikita sa Cebu idol. Iko akalain idol nga nakikita kita sa personal. Ang gwapo mo talaga idol. Napakahanga yung mga pelikula mo noon idol. Ay, ano, idol grabe si idol Jerry Crabal, kagwapo. Chupapi mo nyanyo. Okay. Oh. Bugoy ya, di ba?